Buangan eh. Asa man taan maka-apply trabaho ba? Isip usa ka mekaniko. Asa man ta makitag aning na mga shop eh. Uy. May aktor ya nagayo-ayos yung motor. Ginagawa mo? Ginagawa mo? Este man yung motoran ay man mo andar. Ay, tingalig na guban yung kulunguan. Ayaw, di ma! Kaya ako nadulong din. Ay, busing! Uy, mustang buhay-buhay busing. Uy, nansa mo na? Ay, hindi ko motor lagi, mo andar. Una, nagay ko daob, ano no? Turan eh. Hindi harap ko sinikad eh, paningot na kayo. Krang, ano eh. Uy, busing! Relax lang. Yung problema, ano yung solusyon? Lagi? Asa kay bagtik na rin nga mekaniko ba? Uy! Mekaniko, busing mong ipangita. Wala ka masayop sa iyong pag-isgot. Ako, hindi ko nga mekaniko. Ano ba? Mekaniko ka ka? Matay. Dili, baka mandilaam niya akong motor. Wag na gana. Ah, boss. Legit ko nga mekaniko. Sa kadaghan-daghan akong gipang-ayo, boss. Isa-isa. Wala, di ba? Matay. Wala, di kay ayo. Matay, magduha-duha. Mapunta niyo mong paayo po. Ops, boss. Boss. Kalma lang sa boss. Mama na sa explain. Maong wala na namalik, boss. Kay wala naman na naguba ilang mga unit. Kapag ayon ako, wala na naguba ilang mga unit. Oh, mo ba? Matay, kuyawan. Punta ni mo? Hala, sige. Ayuhan na ning motor ako kay mulakaw para ba ko? O sige, sige, boss. Ako rin bahala, ani. Andar lagi na yung motor. Bernhol, magani ko nagdagan. Kini na bang nagpundor ah. Sisiw, ani. Ah, sige, sige. Biyan sa tika ha. Oh, ay, sa boss. Kining, pwede down, boss. Para, kita mo ayo ba? Ah, wala, pagani maayo. Mangayo, nakagbayad. Saan naman noon si bossing? Sa man, gusto ka mo under na yung motor? Oo. Oh, mamang ka, di, bayad sa daan. Kita ni mo pa'y, kuan. Oo. Nya, biyaan sa tika niya ha. Kore bala ng motor. A few moments later. Ay! Asam. Ginagawa mo? Ginagawa mo? Kinani, yan nahabwa na mga kinani. Ginagawa mo? Ginagawa mo? Ay, managyod. Ay. Ah, ite na tayo. Tingnan na to ni Be. Oh, natong susi. Boss, bigyan ka magbahay ni boss. Andar lagi ni motor ni mo. Patay na ni ungot na minuon eh. Kulirit ng trabawaan eh. Krang ko maniganiha. Ang na ni. No. Pagiyaan eh. Layas ko diri eh. Ang trabawaan ng ungot na niya. Naka-down na blizzard 1.5. Run. Uy! Asar mo itong mekaniko, ano eh? Nawa, ang gituhan na ito. Para ba ko full bayad ato? Naman na baka nag-ayon eh? Ba na siguro ni eh? Nawa, naman, asa ka to? Tingan ko na eh. Andar na siguro eh.
Ano ko rides ron? Kamatay maning ungot na minuon eh. Iste man tong tawhan na to. Maayo pa magtuganiha kay nakrampo man ako ni. Karon ni ungot na minuon ng panuway ni. Iste, ipablatter ko to.